nga dinhi si Rituya Nano Jr. Pastor sa dugang dungong nako na ang mga mahugaw na hinluan na daw sa Hebrehanon 9:10. Atong tanawon kung ang baboy ba ning gisgutan sa 9:10 nga nahinluan, okay? Ato may kalabutan kadi sa mga paghalad-halad. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 10 mo ang iyang bersikulo. Akong basahon. Nagingon diri. Hebrehanon 9:10. Okay? Yeah. Mato pa niya, kung dili may kalabutan lamang bahin sa kanunon o gilimnon o sa nakalilaing nga paghugas, mga tulumanon nga alang sa lawas nga gipahamutang aron pagatumanon hangtod sa panahon sa pagpatarong sa buhat. Unsa gisgutan dinhi? Kalanon og ilimnon. Wa ni maghisgot og baboy. Kay baboy dili ba kalanon? Wala ba tay mabasa sa Biblia nga ang baboy kalanon? Wa sa tay mabasa sa Biblia nga ang baboy gitugot sa pagkaon. Unya naging ni kalanon ang gisgutan dinhi og ilimnon. Na ang pangutana, kung kalanon ni siya og ilimnon, unsa may buot ipasabot niini? Di ba mao man ni gisgutan dito sa Colosas 2:16 nga giwala na siya? O aton tanawon ang Números 29:10 kung unsa ni nga kalanon og ilimnon ang giingon diri. Okay? Números 29 bersikulo 10 og mao ni ang giisgot sa balaan nga kasulatan. 29:10. Okay? Nag-ingon diri. Okay? To sa ning i-arrange kay nga putol man ni atong mga kaniki. Labot pa sa halad nga sinunog. Okay? Kuan na lang Números 29:6. Sorry, atong gi-correct kay mura og sayop akong bersikulo. Okay, akong basahon pagbalik nagingon 29:6. Labot pa sa halad sinunog sa bag-ong bulan ug sa halad nga kalanon niini og ang dayon nga halad nga sinunog og ang halad nga kalanon niini og sa ilang mga halad ilimnon. So halad kini nga kalanon, halad nga ilimnon may kalabutan sa pagserbisyo sa sanktuaryo. Mauni ang gisgutan sa Hebrehanon 9:10. Wa maghisgot og kaon sa baboy. Buno natay caller, kaduhang caller.